Paniid to. Para abot sa pangas ba, luto na. Tara. Akong libuel. Kuhaan ko lang ito na. Labi palirapuan lang na siya. Sus ka na. Ramen. Nasa sus ka na. So, okay na. Okay na pa niya. Naku, ano pa rin ito. Abot sa pangas ba, luto na. Hindi na niya siya itlog na akong libuel. Para mausa lang ba. Usa o lapwa. So, na. Magpaabot lang ko gamay. Gamay mga minutes. Kaya kung husband, abot man siya 12:30 to 12:40 na mga oras. So, okay na. Yung abot niya, luto na. Okay kayo. Hinta na ni, prepare. Happy lang. Okay, okay naman ni, lata naman. Ako na i-drain. I-drain ako sa niya. Sama niya. Kung pas tubig, di akong hugasan. Na. Wala. Yeah. Simple na kaya mong lunch. Simple pero lami. Ramen with egg. Ang sani, pichay. O taugi. Yan na ay tomato o cucumber. So, ready na mukaon. Ang bana na lang mo ipaabuton. Abot lang gustong bana mabot. Kaya nag-abot niya mga na lang mi. Kani. Eh, muli mo siya paniod to. So, ako lang yung gipreparean. Okay kayo. Namit kayo. Mga unami, kaya na akong bana. Summer kaya din sa Japan. Init. Naunta. Ramen. Tomato. Tamis yung tomato. Cucumber. Is it hot? May time? Just one. Wow. Gana ni mo. Hindi eh. Kapapam ka na ni mo kan? Eh. Looks very new. The sun wants new. So like new, no? No.